Padayong gipangita karon sa otoridad ang usa ka magtiayon og ilang 3 anyos nga anak human nga gingong natabunan atol sa landslide sa Kitaw-Taw, Bukidnon. 14 anyos nilang anak nga babae nakalingkawas. Si Cyril Chavez alang sa dugang detalye. Oktubre 15, adlawng Martes, nakurat ang mga residente sa Purok 9, Sitio Minalong, Barangay Kahusayan sa lungsod sa Kitaw-Taw, Bukidnon. Human nga kalit midahili ang yuta sa lugar. Kilid lamang kini sa Davao Bukidnon Road. Tungod sa hitabo, usa ka banay ang gingong natabunan sa pagdahili sa yuta sa lugar. Gilayon naglusad og rescue operation ang MDRRMO sa Kitaw-Taw. Giila ang mga biktima nga sila Ryan Cortez, 42 anyos, asawa nga si Elizabeth Cortez, 33 anyos, ug ilang anak nga 3 anyos nga batang babae. Samtang luwas ang 14 anyos nga anak nga babae sa magtiayon kinsa gidala na sa ospital sa Quezon, Bukidnon. Aduna sa pipila ka mga residente ang nasamdan sa hitabo kinsa gitagaan na og medikal nga atensyon. Oktubre 16, adlaw nga Miyerkules sa alauna sa hapon, naundang ang rescue operation human nga mibundak ang kusog nga ulan sa lugar. Karong adlaw, Oktubre 17, nagpadayon ang ginahimong search and retrieval operation sa MDRRMO aron makita ang mga lawas sa mga biktima. Sa ulahing update gikan sa LGU, wala pa gyapon nakit-an ang mga biktima. Apan nagpasalig ang otoridad nga dili sila muundang. Nag-abiso sab sila sa mga motorista, hilabi na ang padulong sa Davao City o Davao Region nga magdoble amping sa pagbiyahe sa maong lugar. Cyril Chavez, 1 Mindanao.